Yo, check, bundak sa letra, 3 sa Plaza Mandawi. Magingay para sa pangalawang laban ngayong gabi. Shoutouts kang Tonix Ones, shoutouts kang Dong Road sa cameraman, shoutouts kang Sipa Ones para sa pinagtapok ng mga ron. Kita-kits sa December 23 next week. Grade hapon. Ginako to gayon sa akong walag, gikan pagpardo. Magingay para kang pin soccer. Pin guys. Shoutout ko sa Pulong Gahom kang Ilrins, Syndicate Origins. Sa akong to, Ones Production, Rapolo, magingay para kang Cloud9. Yo, Cloud9 day, Ones Production, shout out ko nga si Ones, Loco, Dong Roads, Pain, Trick One, Vanessa, John Queen. Basta tanan na diri. Oy, pasin nyo, wala dyan kayo tanan tam, pero bala ka lang, busy kayo, wala ka lang. Gipili ni Pen, nagsabot na sila, gipili ni Pen nga siya muna, so round 1 para kang Pen. Yo, excited na mo mga bay kung unsaon ako si Siin pagpatay o ang meaning sa Siin kay Cloud9. Malipayo na jud ang mga dudong ay kay makita na nila Siin die sa mga nahibong day ug nganong Siin akong keyword play ugaw man gud kaayo nagdinuaan, grabe maong akong gikuha ang luod ini og iya daw kung freestylean pagtuon kog pamatasan abi kay party na kasadaan imo na lang kung partidaan dinakpan rong guni siyang mga kagrupo nga bugo maong dinuaan na ni grabe ka maro tansa dinakpan dinuaan maro o kasagaran suwat ni mudo lain ang naghago unya unsa may feeling nga lain ang nagsuwat pero ikaw may nisikat aw inana man jud na Cloud kinahanglan pa kang pahigupon og dagat para na kay uwan nga ikatagak karon balihon ko na imong dagat aron mapuno ka sa pagtagad ug wala na kay uwan nga ikatagak kay bulgar na nako imong katag ang kaayo sa imong kagrupo god ayaw pug abusarit nagsalig ra mong ka sa ilang mga suwat nga libre pagkaton pug kupot og lapis para naa po kay agi o nagsalig ka sa libre maong tawag nimo ni Tonix kay pre og niingon pang mga pillar nga bati daw ko mo deliver nakadip og niingon pang mga pillar nga bati daw ko mo deliver nakadepende ra man kuna sa customer kung unsaon nila pagdawat ang order inyo na unta akong sabton kay dili pa ko hanas gusto ra na akong makat-on ug wa koy planong moapas sa mga sikat karon nga naa na sa taas ug mao ginay giingon nga kamo na lay adjust sige tungaon ko ning panganod nga murabag sa sapa gipang-anod wala jud kay angay sa imong pangando pataka ra man kag pangando inganaon ang pagtunga sa letra nasabtan lagi pero letra o nigamit kog two-liner kay duha mo sa imong ghostwriter Yes, Game lang. Game. Bati daw siya mo deliver. Pong pasiyatay. Di makabati mo deliver. Bati lang gini mong tagway. Gitawag, tinuod gitawag na kong pre si Tonix, tinuod na giyak. Ngang di nako tagong to pre siya nga iyang ako maginugo siyang anak. Bugo ning giatay. Let's get ninong. Kita ako na kuguan. So ito na naman ako gamanan. Tiniguan. Game. Kumusta ok? Muna itsura ba sa 20 katuig nang gibayok? Kana bitaong di ka mapulaan bisag kada adlaw pa magtuok. Okay. Okay, kana bitaong di ka mapulaan bisag kada adlaw ka magtuok. Okay, piste na lumog na. Okay, ang bugiro. Nagpapiling dautan. Pero yan tira pulo gulay na ay dautan. Pwes kanahan. Mura ko og hubog kay kaning inyong kinilaw. Ako ning sukaan. Kay sukaan. Kay nasubraan na kas imong kabugo. Piste yan eh. Piste. Balik. Kay nasubraan na kas imong kabugo. Di lagi ito kabugo. Freestyle lang sa tayo, round 1. Game. Mag-freestyle ako, pero di ko nanihatag ang kadaugan, dudong. Ay, hikap-hikap pa kasi mong ilong, batig, yapon tagnaong. Mainom pa og tubig, aron kusgan. Mas may pantubig, mainom, imong naong. Di kaya tanawon, dili kaya tsuraan.
tubig. Pareya na imong tubig, buang ka. Ayaw may ayaw may pareya sa imong tubig nga isulod rin mo sa bulsa. Ha? Nay, bulsa na gamay. Sige, balik. Kumusta ok? Balik. Mo ni itsura ba sa 20 ka tuig nang gimayuok? Kana bitaw, di ka mapulaan bisa kada adlaw pa magtuok. Okay hambugiro na pag-feeling dautan. Di akong tira puro gulay. Ay yang tira puro gulay. Na ay dautan. Yes, kanahan mura ko og hubog kay kanang inyong kinilaw. Ako ning sukaan. Sukaan na gitaman kinilaw radyo ka do. Pisti ka. Time. Roto campaign. Yo, ayaw iahat imong mga pang short time nga ribat. How ironic nga naay hugot imong banat pero di ka kahibaw mo seryoso sa imong suwat. Seryoso gani ko bisag inani lang ko kagwapo. Dili lang sa pagpangambog niko. Gahapon lang akong gibasted si Julia Barito. Nara nimo kumutuo ka sa akong gisulti. Kaingon man gud sila ang mangandoy kay libre. Istorya tag tinuod be. Ako ring nainumduman. Di ba imo kung giingnan kung unsay gamit sa kagwapo kung rap battle na isgutan, tako kinang sagpa sa imong naong bay. Sige kag reklamo kung unsay labot sa dagway pero kusog kay ka manaway. Wala man gani ko manaway nimo bisag pareha kay mug naong ni Marlo. Angayan man po ka magparitoke migo kay imong last name Montero. O Jason Montero yang pangalan maong hambog na kayo niyang piste. How ironic nga dato kag pangalan pero imong naong pobre. Nga naon ang pagsuwat nakasentro sa kontra. Dili lang kay pataka nga puro lang pakatawa. O tinuod sa battle nimo sa Rapulo o sa pugko sa Nikatawa. O first time dato nako nadunggan nimo akong hinaguan nga linya. O bago lagi ko nya karaan ka pero imong pagbugal-bugal gikan sa ako O ew kawatan di ka angay butaran mga gobyerno pa imong isgutan nga otro man puday kang nagsalig sa laing hinaguan. Akong kalagot nimo way kabutangan maong angay kang butangan. Bahalag mo tukar po na imong kalagot. Wa ko'y paki. Kung gusto yung kagubot, tanawa ang iko ni Asi. O tinuod ikaw akong gipangandoy nga makaatbang. Yes, naabot na gyud ang akong giatang nga murag salida sa wish ko lang. O kay baw ko imong iribat ko lang. Sige, ribat kulang-kulang. Kanto kang Cloud9. Kulang-kulang ko na ko, bugo ka, ikaw, sobra. Game lang mo rin bati. Nagpakamabaw na ko, aron ilang masabtan. Ikaw nagpakalaom, pero power hisgutan. Pero ato ning pakpakan, kay bugo ni sa una. Pero karon, parihara sa una. Maong sugdi ang pagnaab, kay mo kabugo mo gobyerno sa Pilipinas, wala mausab. Kay kurakot kaayo. Ikaw dili ka kurakot, pero wala kay mahatag nga maayo. Kaya nasubraan na kasi pero wala kay mahatag na maayo. Kay layo ra ka kayo bisan pagpadulaan. Kay layo ra ka kayo bisan pagpadulaan. Mas may pang imong tinaguan na apay baruganan. Pero imong kinabuhi mo ra Christmas tree. O imong itado kinabuhi mo ra Christmas tree. Kay batsingko ra kataman. Kay hinayan ti kag patay. How ironic ka security guard ka pero wala ka kabantay. Kay nasubraan na kasi imong kabulok. Tiaw mo nagmuatog ATM machine para magprinda og manok. Gamay ko utok abnormal buang sa tanang mongoloid, ikaw ray kuwang-kuwang. Wis kamang kay paantuson tikag maayo, dili buntag ang duwa. Pero mamatay ka og sayo. Kay ako kang banggaan, human po silon, banggaan. Dayon akob sa kuba kay walay labaw sa bawal, imong kagahi pilit. Murag nagwilding og bakal, imong kataas ko sa onro og putol. Murag buhok nga gigupit, maong layas animal. Go pet. Pero di ka angay kasuwag adultery kay imong tira. Walay kabit. Time. Last round campaign. Yo, akong trabaho iyang gisita. Bahalag mamatay ko sa pagkagwardya basta mabuhi lang akong pamilya. Sige, promise. Dili na ko manaway. Sa imong bati kayo nga dagway. Gusto ka imong uyab nga si Asi once ako na pong idamay. Sa
Sa sobra ka sweet man gud ninyo naaan na tamog kamay. Tugan ko no sa tinuod bay kung kinsa sa inyo ang kasing-kasing kay babay. Kay bisag asa nga batil ninyo, dili man gud mo magbuwag. Hawinoon bagay kaayo mo maong dili ko mo palag. Si Asi once ang itom nga kaldero, ikaw iyang paris nga luwag. Sige tagai ko rason nga nung angay kang respetuon. Bisag si Loko, imo na lang apil-apilon wa kay utang kabubuton. Si Loko, maoy imong hagdanan ug nganong taas na imong naabtan. O siya imong hagdanan, mauday imo na lang gitamak-tamakan. Og kahibaw silang tanan sa imong kinaiya nga bati. Og kahibaw silang tanan sa imong kinaiya nga bati. Naraga ni kay nindot nga makit-an di nakakahibaw mulingi. Una-una apod nga ilaha kang gitabangan pero wa kay gisukli. Mas imo lang yun silang gibiyaan tungod lang sa sapi. Di ba sa raprakan mao man na imong reklamo? Sakit lang kayo naon-naon migo nga nagpakita lang kakaron sa imong mga kagrupo tungod lang gayud sa premyo. Oh, ewan ka si Loko naong og kwarta. Otro man pud lagi ka. Di man gud ka mag-uol kumahutdan kag barkada basta mapuno lang na imong pitaka. Grabe wa kay kaikog pagkat-on pug kauwaw. Nakatilaw ra gani kag daog gusto na kang mulabaw. Hoy di ka isog baga ra kag naong. Unsa may gamit ana imong kamot karon kung di ka maning kamot sa imong kaugalingon. Wala mong lisod nga buhaton basta imo lang yung haguon. O real talk way sagol butbut og kahibaw kung gibati na kag kalagot. Hangyo lang nga ayaw pagdumot kay igo ra kong insulti sa tinuod. Asrang. Maura to Maura to imong tira. Nya magsamok-samok ka na ko tol. Mas may pangpalawan wala pay hasol. Hatol aning mongoloid dugmukon sa kalawakan. Murabag asteroid kaning paranoid karon ang imong katapusan. Hagdan-hagdan tikang patyon. Murag hagdan-hagdan palayan. Murag hagdan palayan kay uhipan ikumpara ko nimo wala pa kay buot ay akong abilidad murag kayo walay makakupot samtang imong abilidad murag tutoy daghang gustong mokumot agta sa lubot murag kag nagpambot sa kalasangan wala kay padulngan mo na resulta basta magsigi og dop ay ko siga-sigay imong mata kay dili kasi cyclop sa tanang klase sa animal ikaw ray absent nga hayop kay bogo pa kapen. Kumapalit ko og bobot, mauni pa kapin. Alanganin, ning kontraha kalingawan ranig luba. Alanganin, ning kontraha kalingawan ranig luba. Ang ginawaan ni halo-halo aron ang mata, magluha-luha, mawala ni sigurado. Mas may pantaksi magdagan, magataas pa ang balyo. O sige amaw pag pakamabaw hinumdumi mas dali rang sige amaw pag pakamabaw hinumdumi mas dali rang makuha ang basura basta mulutaw. Kay basta mulutaw, kamo ibabaw, imong kaubos giyahak, imong utok din imong matabok bisag ilabang pa sa basak. Kay tan-awa ang porma sa naong sa iyang itsura murag di dagway. Kana bitaw panggukod og patay. Pero luoy kining giatay kay buwagan sa uyab niya. Apelyido siyang uyab si Mag Antos iya hapon si Mag Aguanta. Gisayangan siya. Iya tong giseryoso. Sa tanan niyang uyab, maora toy gwapo. Describe na ko iyang uyab, gusto mo mong maminaw. Lantaw na lang mo probinsyano kay matitig bomba sa pulang araw. Matapos na ning langaw, kay nasubraan na sa kabugo. Gamay kag utok unya, buang kang dako. Mag-inisog unya murag bao kay sa balay ra mo tago. Kanako nakigduwa, puri agaba. Mas nasiguro kay sagit ka TV kay magsige makagpabaga sa duwa. Gipildi nako ang nagpildi nimo. Nya magsalig ka og taghap. Dako na kay kagbayron kung napalay. Bayad ang mga rap. Pues patay ning mananap. Pues patay ning mananap. Kay siguradong patay basta ako'y mabuhi. Masira imong utok. Murag negosyo nga nalugi. Kay nagsalig ra kasi mong baho aron ka makadaog. Yang baho di lang basta kay isog. Mamali pagbukog. Pero proud siya siyang baho, iyan ang giampingan. Mas may pamanggong baho kasi siyang karelasyon, dili pa siya biyaan. Maong isig feeling bright kay bogo pa kadong. Kay makadaw buhi ka sa buslot, pero sa buslot ra ka mamatay. Mas ingon anaon trikwan paglubong. Nya, makadaog ra ka na ko aning gibuhuna. Kung amatay ni Loko, wala na to'y problema. Loko, dyan talaga. Mao na pain. Pasok, pagtatuno sa usa ka mo ali kay ang tanang mo alibay siguradong patay maong way maka-alibay. Time. Mag-ingay para sa laban na yon.
Shoutout kang Dong Rose. Shoutout sa kang Sipa Ones sa pagtapok nila. Yun, shoutout sa asawa ni Pen. Happy birthday. Happy birthday. Shout out ko sa tanan ng Jen Pin, shout out ko sa mga Jen. Salamat kay ni Vanessa sa pag-invite. Sa tanan ng PRO, OP. Adre, alias Sipa day. From Dali. Balisa kay. Akong gihatag buto, wanog to kang Pin Sakir. Nindot yang kuan, yang meetup kuan, yang metaphors of yang bars. Props kay kang Cloud9 kay Istanbul sa yang run 1 ug run 2. Run 1, Istanbul sa yang run 1 man. Akong gihatag buto kang Pin Sakir. Ash day. Kung ato lang sumadahon ba, daghan mag workplace ikaw. Pain. Ni kay sa round 1 ako gihatag ni Pin kay Cloud9 medyo apiki ang round 1. Pero nindot unta kay daghan tuwan ba. Ya sa round 2 ari ko ni pabor ni Cloud9. Pero buto na patas unta dia pero mas ninindot ang iyang kuan. Ang Cloud9 ninindot ang iyang flow pero sa round 3 ari lisod jud kayo. Sa bisagin sa kan para nako lang nakita na nako. Pain. 2-1 Pain. Yo, trick 1 na day. Sa round 1, gihatag na ko ni Pin Sakir. Grabe ito yung mga wordplay. Kahijig. Pero naitatak siya ng kuan. Pero sa round 2, round 3, gihatag ko ni Cloud9. Kung ito, round 1, Pin Sakir niya. Round 2, round 3, Cloud9. Pero naitatak ka niya katong letra. Pin Sakir. Cloud9. Ay mo si Pin kay duwa ka Pin Sakir og si Kuan. Yeah, si Wednesday dili kuan kagrupo na si Cloud9 na rin naman niya. Ano yung kulit sigad? Di mo bias Daog si ya. alias Butan mo yung mga pagorado ya. Di para nako round 1 o round 2 kuan man good si Cloud9 sige lag Istanbul sa round 1 kay yung gibalik yung round niya. Klaro siya obvious gid siya na choke. Nya ang round ni kuan nindot man ang round ni Pin kay nay word play, full meaning, yung metaphors. Na round 1, yung round 2 kay more gyapon si Cloud9 sunod yung Istanbul pero kung wala lang ito na choke si Ikon gud si Cloud9 lisod gud si Ikon si Pinato pero saon naman si Istanbul niya sa round 3 nakakaroon na nakabawi si Cloud9 kay nindot na kanyang kanang niya performance niya pero 1 og 2 kan kang Pin niya nindot ang kuan kang matira ni Ikon ni Pin kay na siya personals pa tay na appeal mo gud damay ko mong 1 og 2 ari kong Pin niya sa round 3 arong Cloud9. Sinsa kay Cloud9 bay? Time. Oy sige. UGL Islas Tasmaro pinakabugo shoutout sa round 1 klaro kayo si Pin Sakir choke si Cloud9 sa round 2 dibalhin ni Cloud9 kay grabe kay siya mo deliver sa mga linya kang Pin Sakir personal naman so sa round 3 tabla base sa content nilamang si Pin Sakir pero sa delivery lamang gyapon si Cloud9 1 Pin Sakir sa 2 tabla sa 2 Cloud9 3 tabla pa rin pero overall Pin Sakir. So, boto sa judges 4-1 para kang Pin Sakir. Isang 1 sa 1 ni Cloud9.